klaro ang pulong sa Ginoo. Gani ingon siya, ayo pagbuhat og Dios ularawan nga kuno tuwa sa langit. Adunay mga argumento ako gikan manggugko ani nga pundok pud before. Natandog ko mga higala ug mga igsuon sa gipamulong ni Pastor Cubos nga kini nga usa ka pangulong pastor sa gitawag og Christ the Healer Mission International. Nya sagad sa iyahang gipamulong kini nga term nga ako ang gitan-aw maayo ba kay mao ni sagad nga term or mga pulong nga ato ang madunggan sa mga Katoliko dati da nibalhin na sa laing sekta. Kanang mingon sila ba nga gikan man mi diha. Gikan man ko diha. Di ba? Tanawa ra gud ng mga higala nato nga mga di na Katoliko karon nga Katoliko sa una. Ay, gikan mi mis Katoliko. Dili man ninyo mailad kay gikan mis Katoliko. Pero bisan kindergarten catechism di makamao. Ngano man kaysa Katoliko pa, wa man masayod sa pagtuong Katolika. Sa Katoliko pa, wala man gihigugma ang pagtuong Katolika. Sa Katoliko pa, wala man gibuhat ang pagtulunan nga gitudlo o gisugo sa simbahang Katolika. So ang pagsulti niya nga gikan siya ni ining maong simbahan na nagpaila na hinuon nga nibiya sa simbahan ni Ginoong Kristo. Nibiya sa matuod nga gitawag og pagtuo. So unsa may tawag sa mga apostol ni anang nibiya or mihawa niya ato ang basahon ang giingon sa epistola ni First Epistle of Saint John, unang gitawag og sulat ni San Juan, kapitulo 2 bersikulo 18. Nagingon, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. Kasi moanhi kaaway ni Kristo. Ug ani anak karon ang daghang mga kaaway ni Kristo. So di ni gamay daghan din sila. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato, apanamiya sila aron mailagayod nga sila dili kauban nato. So, sa pamulong ni pastor, nagdaduda na hinuon ko niya. Ngano man kay kinirabang sagad nga namiya sa simbahang Katolika, mo po ni matawag anang manudlo pud. Mo ni maningil kang Ginoong Kristo. Unsa may ipaningil nila kang Ginoong Kristo? San Mateo kapitulo 7, ito ang basahon ang balaang kasulatan. Bersikulo 21 hangtod sa 23, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako Ginoo Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios og pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa o naghimo kami daghang mga milagro? Sa tubag sa tong Ginoo, apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Panong sulti man sa Ginoo nga pahawa kamo magkasasala? Tungod kay wala sila magtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Unsa man ang kabubuton sa iyang amahan? Ang kabubuton sa iyang amahan maminaw ngadto sa iyang anak. Unsa man day ang gipamulong sa iyang anak? Ang gipamulong sa iyang anak mauni ang ako ang simbahan. Mauni ang simbahan nga ako ang gitukod. Si bisan kinsang musulod nako, may kinabuhing, way katapusan. O nya si bisan kinsa nga mo hawa ni ining maong simbahan na mo nagiingon niya sumala sa pagsaysay ni San Juan 15:6. Unsa may giingon din sa atong Ginoong Kristo 5:6. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Apan dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag og malaya pamuniton kini og dauban. So delikado ni si Pastor Cubos ug iyang mga membro kay halos sabi nag-angkon nagikan sa Katoliko niya pagkahuman karon nang hawa. Ya kining mao mga tawhan nga nang hawa, kuya kay sila kay manulti ni.
daghang mailad ani tungod sa ilahang tawag ng mga nindot ug mga malamatong mga pulong nga ilang gamiton aron sa gitawag og pagpanglingla niya. Roma kapitulo 16 versikulo 17, hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo ug musamok sa inyong pagtuo ug musupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kailibgon. Gilimbungan nila ang mga inosente pinaagi sa ilang matahom og malamatong mga pulong. Nganong matahom og malamatong mga pulong man pasultion mo sila sa Dios gyud. Unya nganong malamaton man tungod kay lami kay pagpresentar sa gitawag og mga pulong pero ang kamatuuran ilahang gipangtabunan. Sa panalitan kanang isyu niya mahitungod sa gitawag og idolatry. Bisan dili katoliko ang giistoryahan, katoliko ang iyang gipasanginlan. Ambot kinsa kay nagtudlo ana sa iya ha. So, makita nato mga higala ug maigsuon na kining maong si Pastor Cubos uban ang iyang mga barkadang protestante mao niyang katumanan sa giingon ni Ginoong Kristo nga mga antikristo. Mula ko makadungog mo ani mga tawhana, makakita mo ani mga tawhana hinumdumi dayon ang giingon ni Ginoong Kristo. Makining maong mga tawhana mao ni ang iyang kaaway. Kining maong mga tawhana mao ni mo gamit og mga malamatong mga pulong nga diin aron manglingla sa mga inosente nga gitawag og walay tawag ining kahibaw-an or tawag anang inosente may tungod sa pagtuo nga ilahang gyutan. Ang gisulti ni Ginoong Kristo si bisan kinsa nga mga hawa kandidatos daob muna disgrasya ni pastor kay ni hawa man so kandidato ni daob. So mga higala megsuon di ta mo kumpiyansa kay wa nagpasabot ka nagbitbit og Biblia iya na sa Dios. Mo nang kinahanglan ta magbantay, kinahanglan ta usa na ba maigmat sa karon nga panahon ngano man kay daghan ang kay nagdala og pulong Kristo apan kining mao mga tawhana dili iya ni Kristo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.